Patay ang usa ka turista dihang mitapot sa lawas sa biktima ang bukya o jellyfish samtang galangoy-langoy siya sa kadagatan haduol sa cliff sa The Ruins sa barangay Puog sa lungsod sa Santa Fe sa isla sa Bantayan. Nadawat sa Santa Fe Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang maong alarma alas 2:25 sa hapon ni atong Domingo. Ang turista giila nga si Leslie Ann Madronero, 31 anyos, taga Valencia sa lalawigan sa Bohol. Daling gitabang ang biktima apan nakabsan gayud kini sa iyang kinabuhi. Ang lokal nga kagamhanan sa isla sa Bantayan sa Santa Fe sa ilang social media page sa lungsod gikumpirmar ni Mayor Itamar Espinosa ang kamatayon sa turista tungod sa box jellyfish encounter. Tungod niini, may pasidaan siya sa mga turista sa pagsunod sa mga safety guidelines sa pagpangaligo o ubang water activities tungod sa presensya sa mga bukya. May padangat og pahasubo ang lungsod sa ug gitawag ngadto sa pamilya sa biktima aron mopadangat sa pinansyal nila nga tabang.